Kayugot pagdumot igsuon hangtod karon naa pa ng batasan nagapuyo sa imong kinabuhi. Pila na katuig nga imong gitamdan ng pagdumot nga kinaiya. Isuon kundi na mawala sa imong kinabuhi o dili ka maningkamot ni ana. Magdala yun na siya kapahamakan kadaot sa imong kinabuhi, ilabi na sa kalag nga kinabuhi. Isuon tamis tagamtamon nga magpasaylo kita. Nindot ang kinabuhi nga magpasaylo ta. Nindot ang kinabuhi nga wala tay kontra kay matulog tang malinawon. Kung makapasaylo usab kita, malipayon ta, dili di mo mas kung makapasaylo ta, dili masabot ang kagaan nga naa sa imong dughan. Sulay gani igsuon. Kung ugali naglisod man kag pagpasaylo, iampo lang. Kaysa pag-ampo, mahimo sa Ginoo ang tanan nga para natong mga tao lisod pero sa Dios mahimo kana. Pray lang yun igsuon. God bless.